Nakasuroy mi mga boy na naami ay nagapamert di. Nag-asal. Kami diri dap dap. Compostela. Ah, sorry, sorry. Ang kauban eh. Naro akong kuyog, mga on kung may kinasal. Sira na na. Yati. Una na ko uli. Una kung may kinasal. Una ko uli. Ang amigo kaya Jeboy, best friend ako. Ang pangis mga Jeboy. Guardians. Guardians nga Bitans. Bitans. Ay, nasal mga Jeboy. Dako kayo mga Jeboy. Happy ng luto mga Jeboy. Mang, shout out Pangs. At ang YouTube Pangs. Nabot. Nabot akong amigo diri. Para YouTube ni Pang, YouTube. Upload na sa YouTube. Ako ay nakala na yun. Basta yan bukid-bukid ay sus, baboy para kaanay inasal eh. Para kaanay lagi. Eh mo may kita may nagbuhi di makapadako jud maayos baboy. Kayo ato na lungsod pila lang kay katidad ana. Una Tag ka na, 700 ang pang- kilo. Pang reels na, pang reels. Pang points na, pang points. Ati itil ang tuyok ang tuyok sa inasal ati itil. Oh. 2,000 viewers na na siya. Tuyok din sa inasal. Yan siya driver daw. Hindi ka dako ana. Dako, kinako mo kayo baboy ah. Oh, solid pa kay paa. Oh. Bigot kay lubot pangs. Bigot kay lubot ang baboy. Ang ingon nila mga 70 man kuno. Asun dako kay eh. Tus dako ah. Pila lang kay katida na nakadonas lungsod. Si 700 yung kilo siya nasal. Pobre nga niya makaasal ka og pobre pa. Ano na may buhi. Naglaog man. Naglaog man ta. Ito mga dato, magpalit naman lang itong mga dato. Gud. Di man ito maghago. Dato, unsa man ka. Di man maghago itong mga dato, magpalit og dito. Ikaw man ikaluto na ipakaon ba na sa ero og sa ere. Dato eh. Pinobre nga. Mo ni diri basta pobre kay mi, yun ani ra. Oh, mag-asal. Mag-asal, mag-asal og baboy. Basta pobre Oh, mi. ihog baka. Mag-asal og baboy, ihog baka. Uy, pobre, apilan pagpabo. May pabo. Iubin pa. Iubin. Ang dato, ang ason baka. Ano mga dato, mamalit naman lang to sila gluto. Nguti mga tapulan. Di, nga, di maghago, di mo lawag ba? Igo na lang mo kaon. Di ang dato. Ang dato magpalit dai katong bili. Oh, Bili ba? ay, di sa ato baktin na naman tayo, may kamatay, bulubong na mangyari mo. Ang inyo, yung gikaon. Yung gikaon niyo baktin. Kung kuan diha, Oh, tibo kalibutan makakitaan eh. mga course. Klaro ay ah. YouTube, YouTube man eh, di man ni Reels. Iya, sa YouTube na ako i-upload. Yung gabi ba, eh, ayos ko gabi. Kapit ng luto na sa magkakaon may anak. Kakaon ng ginasal. Yati sa Wa- siya. inasal bukid kami, inasal. Pag-abot na yung lechon. Ay, inasal ko naman siya, siya kinasal. Sige mo jibo eh. May udto na deron kay alas 11 naman, hapit na alas 12. Yung So kajiboy. wala na mo agas, Ya, luto na na. Nagkapangay sa kog lubi diri mga kajiboy, kay maris bukid kay hurot naman ang mga lubi dito gud. Sige mga kajiboy, salamat mga kajiboy.